Andam na ang Cebu sa pag-host sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Tourism Forum 2026. Kini ang gitaho sa Department of Tourism, diin sumala ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang pag-host sa ASEAN Tourism Forum. Nagpakita sa abilidad sa nasod sa pag-abi-abi sa libuan ka mga delegado gikan sa gawas sa nasod. Ingon man ang pagpahimutang sa Cebu isip usa ka regional hub alang sa turismo, pagbangon sa ekonomiya ug kaandam alang sa mga kalihukan nga may world-class nga kalidad. Ang ASEAN Tourism Forum gikatakda nga magtapog sa mga ministro sa turismo, mga taas nga opisyal, mga organisasyon sa turismo sa nasod ug mga leader sa industriya gikan sa mga estado nga miyembro sa ASEAN uban sa mga miyembro sa dialogo gikan sa China, Japan, South Korea, Australia, Russia ug India. Ingon man nga kapin sa 5,000 ka mga delegado ang gilauman nga motambong, wala pa kinilabot sa ilang mga pamilya ug mga partisipante sa pribadong sektor. Dugang usab ni Secretary Frasco nga ang ilang preparasyon kay giisip nga whole of government approach kauban sa pagigtambayayong ug koordinasyon sa Cebu Provincial Government, local city government sa Cebu City, Mandawi ug Lapu-Lapu City. Samtang sa paghinabi sa Bombo Radio Cebu kang Lapu-Lapu City Police Office, City Director Police Colonel Antoniato Cañete nga subsub usab ang ilang pagpahigayon og mga coordination meeting uban sa National Organizing Committee. Giklaro usab sa opisyal nga walay mga intelligence report bahin sa mga hulga sa seguridad mao nga masaligon sila nga ang kalihukan nga tambungan sa mga langyaw nga bisita nga adunay taas nga posisyon mahimong malinawon. Conduct a series of coordinating meeting with the tourism officers, including the National Organizing Committee ng ating national level. We conducted also mga lateral coordinations with our local government units and barangay officials, and also sa ating mga security managers ng ating mga hotel and resort and restaurants establishment, sir, para sa security deployment this coming Asian Tourism Forum. Gikan sa dakbayan sa Sugbo, kini si Bombo Joanna Cañete, and this is a Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!